Kaya nin-harvest na. So guys, sa ko dyan race na nagitang-tang niya ang sikwa. Wala, dugay na kaganig da. Mag-usara ni ka tuig kapin. Wala, nailan pahutok na po ulit babaw lagi ma. Ito na ako guys. Dako kayo ma. Hinog na naman eh. Kuan guys, basul. Dali namang duha kay harbisan ninyo Malbiri. Ay Malbiri. Malbiri kini hag sulod. Pagkuha ko dami ay. Ali nay. Di ko. Tanaw ra ko. Ikaw mag-video niya kay mag-kuan man na siya, mag-video o mag-vlog man na si Kun. Apo ka gunting ka. Ang ibugarbis. Ay. Liliana! Oh. Yes, oh. Lilia! Ano yung sa kagunting dito? Ano kari mo? Ito, doon dito day. Pinag-harvest niya, doon ba? Makita ba? Baliktad. Baliktad! Sakto na selfie kuan, selfie mode. Wala, nakita na. Ulukot ko yung nakita na. Siksi kayo. Paano nga, be? Sige, busy. Ipi na, ipi. Oh, play naman. Hindi ko siya mag-istorya din na, hey guys, mag-harvest siya. Ipadul, pag ano niya, katong mga bunga, nadaghan. Ihalas pa lang diri ron. Tanggal na po kayo sa halas. Bayo na din yung halas kay makumba. Kapulok manggod eh. Kaya, tagaan sa tidadaya may views. Tingnan daw. Baga, pabilin mo ako kasi matulog ko. Isa. Ano marunong siya ni? Basta ang kabalo sa may tao dito. Okay. Sakto na ni. Sige. Saan ba natin?
Okay, nin-harvest na. Ang limpyo na ito guys. Yan magharbuan man eh. Di ba na baka? Kaon eh. Nagkan na hinog na galing ni uban oh. Asa sa auto. Guys, nadala si Papa Edie guys. Pinaskuhan ko ni sa muhang barangay. Kuan ka ng Virginia. Siya. Bulham. Virginia nga kuan. Ham. Nalay. Rice nga 10 kilos. Salamat din sa muhang paskuhan. Guys, madung hapon na taon guys na uwan na food guys. Manawa ako naka pa kuan og lubi ba. Hindi na makapagbiko ani kay way lubi. Madyo naman ugma guys ug di na nimo uwan kay naay makapasaka og lubi. Kapag biko ta dara man ang kabisi dato guys kay kuan lagi ko gatangtang ko dato sa kuan pasaka og lubi kay lagi na sige kuan nya dangag ag hak-hak ta maka pasaka og magbiko man ta ko guys magpa-order man ta ko biko wala may musakag lubi maka delikado man guys mag kuanta magsugo ta kay makabayad ta ang gibuhat ganiya guys gipang guba na dari di ang gipang dauban ang mga tungkuan dari baka ng sikwa kay nanam ko'y bagong sikwa dito guys to ano ko'y bagong sikwa dito nga gitanom da sa nakakuanan diya hapon na guys nangit-ngit na po uwan na po ni diyang gabi kada gabi man uwan dari guys diya mo nang basa ka dug mga lubi di ta pwede maka pasaka hadlok ta mo sugo bag pasaka kay basa ag lubi nagahong sikwa dara guys so bunga na po na siya pinaghanak ka siya buwak. Diyan na harvest din na disniagi dari aguan palaya. Yan na po si Jay bunga na ngit-ngit na guys kay marag kawanon man. Tago na gali si bantam dari guys. Asa man si Pedro ay kaluoy ni Pedro nara di si daga guys so ngit-ngit na to Pedro hara ka ha kaya hindi ka mawanan na kay mo bagsak na po ning uwan. So maro to guys, advance Merry Christmas nung tanan guys, kanang busy lay ko dali sa garden kay naka-ready na yung tong among lutuonon nagka ugma sa gabi kay kuan gi-ready na to namo gahapon. Ano tay mga sili dari na Uga huway sa higdaan ni Crystal guys na gidang tarpulin dia guys na butang dari siyang kwarto dari sa kugigda-higda sa higdaanan kapoy ko guys ang ipangbuhat at naghana dyan mo lagi guys magbiko lagi takong ka ng pa order ba dyan kay may masakag lubi dyan mahadlaw mo kung masugo pa sa kaglubi guys kay dangag bitog hak-hak sa bakog sa hitabo sa masakag lubi ba naman ang takyo ng tag problema noon manang sa lamang ko magpa-order og biko guys siguro mga new year na laman kay hanggang paminaw po sang lawas guys anang
Hindi na ko kaya magkaraw og biko sa kaha kaya ang likod sakit. Pero hang ginadala maghang ubo guys na nang tangko na to di makasubugat ng manguan guys mang tang tong mga dahon na dito sa sikwa. Sa taot de ko ni Ma'am Lourdes Saladin. Pait kaayo ning naatay sakit uy ako high blood pod. Pero ga low carb jud ko karon. Dapat pa dito ka mukha og daghan nga rice. Mas papay di man sang tapad gusto si daan ni Nicole. Shout out ni Ma'am Berna Mendoza. Merry Christmas niyong tanan di Rob. Munta makatrabaho na si Nicole para malipay siya na 25 puhon bitaw puhon maloy Ginoo. Kanang nalagi guys kanang kuan lagi kanang isa lagi nang giampo kanunay na mo kanunay nga karon 2025 makatrabaho na siya. Ma'am Idina Cañete sa prayers nga makatrabaho na si Nicole. Mama Ruby puhon makatrabaho na lagi si Nicole puhon. Ma'am Pili sa Taghap, thank you sa Taghap. Magbasa ra po ko dari sa mga kuan guys kanang mga ning chat out. Mers and family diha sa Korea, Merry Christmas nimo diha sis Mers and family. O kanang uy tanta ka sana na kanang tik panak kay magsaba man. Ims isa na siya Imkums saan pagbasa ni Day? Nawa Day basa Day? Imkuns. Asa tong ay padala? Nga di na hulubak. Ang pulan sa guys nga mga year 2025 guys nga ihatag na sa Ginoo nga makatrabaho na si Nicole. Ang ganahan man din siya manarbaho. Mga to guys, daghang kadong salamat ni Ma'am Ging adlawon, daghang kadong salamat Ma'am Ging sa imong pagtabang. Salamat kaadyo. Ni Sis Ansan Blanton, daghang kadong salamat. Basta kay bawo na mo kung sa inyong gitabang ni Nicole, salamat kaadyo. Ug ni Ma'am Bisminda, daghang kadong salamat ma'am kanang saba man ang iro. Kuan si Robin wala gali ka duty kaniya. Wala si Robin ka duty kaniha sa Ilati Daday kay murag sa 26 na kung siya mo duty kay ning pahuway kay na kuan lagi to siya guys na yung half the rest sa pagka Domingo ba kay trabaho na murag na overpatig na siya sa kada adlaw na trabaho. Di ba sa lalim ng trabaho panday. So mao na to guys, daghang kadong salamat ug advance Merry Christmas sa tanan guys. Nag TV man gud sila dito sa gawas, wala na ako dari ka istorya. So see you in my next video guys. Love you all. Mamping ug ampong tanan guys.